sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom ug nagampo nga namo karon sa maayong kahimtang. Ug padayon ta ug magahisgot gapon ta mahitungod sa Pasko, sa Christmas nga season, mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo. Apan atong balikan usab ang nangagi ang istorya mahitungod ni Elizabeth og ning Maria. Now, sa dili pa tamato sa unahan, mga isa taog giya og lamdag sa balang Espiritu Santo, magampo ta. Ginoo, salamat sa kahigayunan nga mong gihatag nga din makatuon sab kami sa imong nga pulong. Salamat o Dios diin pinaagi ni Amahan aduna sa mi makatunan. Tabangi kami nga among ma-apply sa among Kristohanon nga kinabuhi sa pagsunod, paglakaw diha kanimo. Salamat o Dios, ikaw mag-bless sa matagos sa kadulonggan o kasing-kasing dungog sa mong mensahe karon. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Again, balikon ko, maghisugot isab kita ni Elizabeth og ning Maria. So now, ang uban gitawag tawag ni nila kanang visitation. Apan karon ato ning tanawon visitation siya og fellowship usab. Mao na ang ug manatag Christmas, ang mostly nga mahuna-huna magud nato is gasa, gift,
Mga nana dayon mga butang panghatag, giving, love, like nana ang ato ang mauna-una basta Pasko. Pan makalimtan nato unsa day ka importante nga maghatag ta og panahon. Like mo visit sa ato ang maginikanan, mag-usa ang pamilya, magkita, like nana, mag-fellowship. Mao po na ang nindot sa Pasko. Then magayosa ang pamilya, magkikita ay sa mga lagyo nga dapit. So now, ato ang passage karon diya sa Lucas 1:39 hangtod sa 45. Akong pagbasahon, unya nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth og misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babayi, bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayud sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Dios ang palangin ng daan sa mga pulong. So now, ang context ani sing Zacarias og si Elizabeth, ilahang nagbuntis si Elizabeth ning Juan the Baptist. And then si Maria, kasi na sila ning Elizabeth. Miduaw si Maria ngadto ning Elizabeth. So now, og ato pong atrasan pa sa mga bersikulo, sing Zacarias is wala siya motuo nga mabuntis pa si Elizabeth or like na manamkon pa siya. Tungod kay tigulang na mga around 50-60 siguro like na ang edad ning Elizabeth tiguang na siya. So wala mituo sing Zacarias mo nang miana ang hangil kaniya nga maamang ka, dili ka makasulti hangtod dili mo gawas ang bata. So now mao ni nga punto naamang na sa Zacarias and then asad sa balay si Elizabeth ngadto, din miduaw sing Maria. Si Maria usab is nanamkon usab ni Ginoong Jesucristo. So mao na ang context sa atong makita diri. So now naay duha ka major nga aspect sa plano sa Ginoo kung unsa ang atong makita diri. So una, makita nato nga ang person of Jesus Christ, Lord Jesus Christ, iyang person, iyang divinity, iyang lordship, iyang messiahship. Basically mao na ang ato ang nga makita diri. Og sa atong nabasa mao na ang girespond ning Elizabeth sa pagkakita niya ning Maria. Bulahan ka mga babae, bulahan ang imong ipanganak. Bulahan ako nga miduaw kanako ang inahan sa akong Ginoo. Response siya, Ginoo. So makita na to kung unsa si Ginoong Jesucristo. Dili ni about istorya ning Elizabeth, ni Zacarias, or ni Maria, or ni Juan. Kundi mahitungod ni about ni Ginoong Jesucristo. Ini mo pod ang central nga message sa Pasko about ni Ginoong Jesucristo. So now, ikaduha nga butang. Nag-focus pod ni sa kaning gi-revealed sa Ginoo, sa kaning nga passage, gi-revealed sa Ginoo, ang kaning gitawag na mura siya og bridge or intersecting point gikan sa Old nga Covenant, sa Old Testament og sa New Covenant. So now, pari sing Zacarias sa templo, Old Covenant, mao lang mga practice, Old Covenant. Si Elizabeth og si Zacarias naas belong sa Old Covenant, and then si Maria nga naa si Ginoong Jesucristo mao ang New Covenant. And then sa kana nga balay, kana nga higayon is nagmeet ang old and new, murag naglink ang history. So mao na ang nakanindot diri nga ato ang makita. Ang Old Covenant kanang ang Messiah kay gi-prophesize, gigitagna, mao na ang essential message sa ug mabasa tag sa Old Testament nga ang Dios maghatag or mag-send sa iyang anak, mag-send og Messiah para
magluwas sa kasalanan. Mo na ang Old Covenant. Og ato makita si John the Baptist mo siya ang katapusan nga propeta nga nagsulti ni ana. Nahimo siya og kaning forerunner sing John the Baptist ang gibuntis ning Elizabeth. So now nagmeet ang old og ang new sa balay ning Elizabeth, sa balay nila Zacarias. Nindot kayo na nga og ato na ma-picture out ba kung unsa gi-use sa Ginoo, gi-link para lang sa atong kalawasan. So now, sa bersikulo 39 ug 40 ato makita dire ang fellowship ning Maria og ni Elizabeth. So now, unya 39 unya nangandam si Maria og midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nakighimamat kang Elizabeth. So now, ang ilang pag-fellowship, ang ilang pagtagbo, dili lang kay murag ka ng igagaw nga chika-chika, balay ginana. Dili lang kay murag kin nga fellowship nila, fellowship of kin. Dili lang kay inana, kundi sila ang duha ka babay nga mo nag-emphasize ning Luke diri ni Lucas. Sila ang duha ka babay nga grounded nga gigamit sa Ginoo. Kanang God's providence ang ilang nga kinabuhi nga grounded diha sa gospel na connected tungod kay sila ang duha ka babay nga matinuohon sa Ginoo, adunay pagsalig diha sa Ginoo. Dili lang kay basta-basta na lang pag-meet nga dali ra kayo nga murag mag-reunion ang kanang mga kaliwat, murag dili inana lang kundi mas lalom pa. And then og atong hunaon sing Maria is dalaga, and then si Elizabeth kay tigulang na. Again, si Zacarias wala man kay motuo nga mabuntis pa. So inana ang gap, ang generational gap nila. Layo ang ilang nga gap, pero dali kayo sila ni click, dali kayo sila ni connect sa matag usa. So now mo na makita na to ang grasya, ang grace nag-expand og nag-unite sa generation. Old or new, gi-expand o gi-unite sa grasya. Mao na nga to nga makita diri. Walay generational gap between ni Maria ug ni Elizabeth. Ingon usab walay generational gap mahitungod sa gospel, mahitungod sa grasya sa Ginoo. So now, mao na ang atong makita diri nga i-take na to as advantage nga dili lang kay Christmas season nga magtapok-tapok ta, dili lang kay unsa nga okasyon nga magtapok atong panimalay, kundi i-take po na to bisan unsa nga okasyon, bisan unsa nga higayon nga magtapok ta is dako kay na siya og kahimuan, dako kayo siya og kanang kadasig, dako kay na siya og kanang kalipay nga ato ang masinati. So mo nang atong ibutang ang POV nga bata ta or gamay ingnon ta nga hamtong pa ta, i-take na tong advantage nga maminaw ta sa mga karaan, maminaw ta sa mga veterano sa kinabuhi, unsa man ilang mga sulti, unsa man ilang mga advices, apil na ana nga istorya. Again, old and new, unsa nga generation is walay gap when it comes sa grasya. Kana kung sakop ta sa fellowship, sakop ta sa circle. So now, ato makita diri kung unsa si Elizabeth. Si Elizabeth kay matured. Sa 41, sa paggabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa ayang tiyan, uniya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth. Napuno sa Espiritu Santo. Full of the Holy Spirit. Matured sing Elizabeth. So now, sa pagkadungog, sa pagkabati ng Elizabeth nga na si Maria, milihok ang bata, milihok si John the Baptist sa ayaha nga tiyan. Ato nang imagine ko ako kung sa ang kalipay mo na ang respond kung na ang Ginoo. Mao po na nga ato nga makuha pod nga lesson nga when it comes dili lisod ang kinabuhi nga mga ta wala may Ginoo. Ang Ginoo mismo mo ni duol. Ang Ginoo mismo mo ni ari sa kalibutan. Ang Ginoo mismo mo ay intentional nga miduol
sa matag usa nato. Ug unsa nga atong response, malhipay ba ta, mag-uol ba ta, or unsa. But anyway, ato ang makita diri sa kinabuhi ning Elizabeth, matured siya, puno siya sa balang Espiritu Santo, nalipay siya. Dili lang kay siya, kundi dili apil si John the Baptist ang nasa iyang tiyan. Milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo sing Elizabeth. So now, si Elizabeth, grabe ang kalipay, puno siya sa mga pagdayeg, iyang adoration diha sa Ginoo, iyang pagtuo diha sa kamatuoran, ingon man sa iyang gugma ngadto ning Maria og ni Ginoong Hesukristo nga Ginoo, in which mabasa nato sa sunod nga bersikulo niya siya, miduaw ang inahan sa akong Ginoo, meaning ang point si Jesus Christ Ginoo. So now, gidisplay ning Maria diri kung unsa ang puno sa Espiritu Santo. Puno kanang gitawag fruit of the Holy Spirit. So makita nato diri nga na siya'y love, na siya'y joy, na siya'y peace, na siya'y kindness. Mao na ang bunga sa Holy Spirit. Ato ang makita na. So grabe ka pamayomsanon ni Elizabeth. O atong una-unaon, si Elizabeth na siya sa mga 50s or 60s, and then mao na ang primero niya nga manganak siya. Primero siya nga nabuntis. Suppose nikaabot ning Maria mo ana unta siya nga, Maria, grabe kayo ang ako ang gigamit ko sa Ginoo kay bisag tigulang nako kay nabuntis gapon ko para sa iyaha nga kay mayan. Ang kaning akong sabak is mahimo ning forerunner. Wala ni ana sing Elizabeth kundi largo siya. In which mo na ito makita sa versikulo 42, mapanobsanon kayo si Elizabeth. Og misulti sa kusog nga tingog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ipanganak. So na makita na ito, mapainobsanon kayo si Elizabeth. Og atong una-unaon, grabe unta ang ichika ni Elizabeth ba, nga ni Maria nga, bisag tigulang ko, kay gigamit gapon ko sa Ginoo. Wala ni nana sing Elizabeth. Or unsa pa nga pulong mahitungod about niya or ni Zacarias or sa ilang nga panimalay. Kung dili, pag-abot pa lang ni Maria, direct ngadto ni Ginoong Kristo. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Grabe ka mapiausanon sing Elizabeth. So now, mapun ang ato ang nga matik diri. Again, dili lang kay karon approaching man ang Christmas season, dili lang kay atong hunahon like sa muta magkatapok na ta, atong hunahon unsa kay hatag ani nga gasa, unsa ka among pagabuhaton, unsa ka among mga activities, unsa ka among mga kalingawan nga sa amo nga magparty mi. Like inana usay inana ang ato nga punto unsa man nang naa sa amo nga panimalay nga unsa man about nako. Actually dili about nato, dili unsa na sa atong panimalay, dili about sa atong nga party nini nga Christmas, kun dili about ni Ginoong Kristo, about ni Jesus Christ. Sa pagkamapaunubasanon ng Elizabeth, mao po na ang nakuha ni John the Baptist. Nahimo siya self-denial, nahimo siya og kanang grabe pag-focus niya ni Ginoong Kristo. Mo na ang display sa ministry ni John the Baptist sa iya nga kinabuhi. Mo na ang ebidensya sa kasing-kasing ning Elizabeth kung unsa siya is mausad ang gi-display ning John the Baptist. Sa pagsulod, paglakaw ning Maria, sulod ngadto sa ilang panimalay about ni Ginoong Kristo ra. O dili about ni Maria, dili about ni Elizabeth, dili about ni John the Baptist, kundi dili about ni Ginoong Kristo ra. Now, sa bersikulo 43, makita na to ang the person of Jesus. Pagkadako sa akong kalipay nga ang inahan sa akong Ginoo miduaw kanako. Siguro atong makita diri nga dili pa kayo ramdam ning Maria nga buntis siya or like days pa or weeks pa siguro, dili gamay pa kana, dili pa siya ramdam. Apan gi-acknowledge ning Elizabeth na akong Ginoo dira. Nadira nga ako ang Ginoo. Pagkadako sa akong kalipay, joy, nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw
kanako. Sa ginaingon ko na, dili lisod ang kinabuhi when it comes diha sa Ginoo. Dili lisod nga maanata asam ni pangitaon ng Ginoo, grabe na kalisod. Intentional ang Ginoo nga miduol sa matag usa nato kakinabuhi. Kana kung naata sa focus, sa sakto nga focus na magpakita ning Elizabeth, yang attention, yang pagdayeg, yang praise, yang hopes, yang even yang dreams na diha sa Ginoo. Kita niya pagkabulahan nako nga miduaw ang inahan sa akong Ginoo. Mao na ang ato nga makita si Elizabeth iyang gi-declare Ginoo na siya, manluluwas na nako. Inana ang nigawas sa mga pulong ning Elizabeth. Gidescribe niya kung kinsa ang gisabak ning Maria, Ginoo. Now, sa 44, ato makita gifulfill sa Ginoo ang iyang mga saad. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Kano bang lip? Milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Grabe ang response sa kalipay, no? Grabe ang like lipay jud kayo sila. Si Elizabeth, dili lang kay si Elizabeth, kundi apil si John the Baptist nga milukso. Imagine na nasa tiyan niya, milukso ang bata tungod sa kalipay nga nakita ang Ginoo. So now, mao na nagsugod dira pa lang nagsugod ng ministry ni John the Baptist na sa tiyan ning Elizabeth si John the Baptist. Nagpoint na siya nga Ginoo na nilukso ko, nilipay ko. Ginoo na ang Ginoo. Nag-declare na si John the Baptist. Hopefully usab sa ato ang kinabuhi nga mag-declare usab ta. Makita usab si Ginoo si Kristo. Nato dili lang kay sa karon nga season nga mo na ta Christ is the reason for this season. Nindot kayo ang pero nag-abot na og pila maabot na po next year na mawala na ang Christmas. Since sa Christmas is wala na po ang Christ. Maabta na po og next year January, February mawala na si Christ, dili na makita. So hopefully nga inana ang ato nga joy nga nakita nga atong nasinati nga naa si Ginoo sa Kristo is magpabilin. Mulapas man ta niini nga katuigan, dadon man ta sa sunod, pila na pod katuigan, magpabilin ning atong kalipay, ang atong nga joy tungod kay naa ang Ginoo, which mao na ang mensahe sa Christmas. Nagpoint sila sa manluluwas. Nagpoint sing Elizabeth na ang Ginoo manluluwas. Nagpoint sing John the Baptist na ang Ginoo nga manluluwas. Mo nang ilang gi-response, ilang kalipay. Kita, sa man atong i-response. Kung makadungog tao Ginoo, makadungog Ginoo na sad maana ra ba dayon ta. Kun dili hinoon ato sa niun ta nga batunan sa ato nga kinabuhi nga malipay ta. Od kay naa ang Ginoo. Mao bitaw ng Christmas magmaya maglipay niini nga takna maglipay kita nana nining panahon na mao lang ang kanta tungod kay mao nang ang essence sa Christmas malipayon ta tungod kay naa ang Ginoo. Hopefully kita tanan malipayon nga naa ang Ginoo. So now sa bersikulo 45 makita nato ang pagtuo, ang faith ning Maria. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. So now, atong balikan si Zacarias kay naamang siya tungod kay dili siya matinuohon nga mabuntis sing Elizabeth ngadto ni John the Baptist. Unya niya ang anghel nga mabalik imuhang pagsulti iniggawas na sa bata. So now, og atong imaginon naangad to sing Zacarias nakadungog nga ni ana sing Elizabeth gisultian niya si Maria. Bulahan ka nga mituman
nga mituman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Na makadungog to sing Zacarias. Ako di ko bulahan makaana siguro to sing Zacarias. But anyway, inana ang pabor nga atong makita diri. Dili ingon nga swerte-swerte kundi tungod sa pagtuo. Sa Zacarias nituo man siya pero dili full. Apan si Maria bisan sa iyang pagkadalaga, bisan sa iyang ino to nga gamay iyang dili matured iyang edad is matured ang iyang pagtuo diha sa Ginoo. So now inana nga to nga makita nga si Zacarias nakadungog ato nga grabe no may pagnituo na lang deko ni ana siguro si Zacarias. So anyway, og atong ang si Lucas diri nagdraw siya og attention diri sa bersikulo 38 kung atong atrasan sa 38 ni akong pagbasahon mingon si Maria sulugoon ako sa Ginoo mahitabuon ta kanako ang imong gisulti ug mibiya ang anghel kaniya. So now gi-embrace ning Maria dili matured siya pero matured ang iyang pagtuo. Iyang gi-embrace, iyang gidawat, iyang gikuptan, iyang gituuhan ang pulong sa Ginoo kung unsa man ang saad nga matuman sa iyang kinabuhi. Simple, iyang gituuhan. Og atong makita diri, og atong irap-up tanan. Si Mary, si Elizabeth, si John is grabe nilang kalipay. Kalipay. And then si Maria, grabe ang iyang pagtuo. No, kanang duha ka pulong faith og joy. Dili na nato pwede tangtangon kung mag-celebrate ta og Christmas, kung mag-celebrate ta og Pasko. Sometimes gani kung magkatapok na ta is magkatabok ng mga pamilya, magkatapok ng mga reunion na mawala na si Kristo tungod kay nanay nag-inom, nanay nanglakaw kay nanisko, nanay bisag unsa na lang mawala na si Kristo nga nagtapok unta. Naa ang joy kalibutan nun nga ilang gibuhat kalipay apan walay faith, walay pagtuo, di ba? Kulang ang pagselebrar sa mao nga Christmas. Mag-uban ang duha, faith, pagtuo, og joy. Dili ta makaingon nga mag-celebrate ta og Christmas tungod kay wa lang tradition lang. Mao nay pagan nga practice tungod kay wala ta kabaw kung unsa ang mensahe palikod anang Christmas. Celebrate lang ta kay holiday man nawas kalendaryo. Dili inana. Opoli dili inana atong pagtan-aw sa Christmas tungod kay ang likod nga mensahe sa Christmas mao gitawag natog faith nga naa sa Ginoong Hesukristo. Siya ang manluwas, miyari siya sa kalibutan, pag-extend sa iyang grasya o gugma na bisan kinsa nga motuo adunay kinabuhing walay katapusan. So now, muna ang challenge sa matag-usa nato karon. Approaching ang Christmas, umaabot ang Christmas, kani nga season, Christmas season. Og hopefully dili lang kay sa Christmas nga season, even ngadto pa sa sunod nga tuig 2026. Mao na ang harong sa matag usa. Batunan nato nga aduna tay pagtuo og kalipay. Pagtuo og kalipay. Dili na siya pwedeng kalipay lang, walay pagtuo lang, and then walay kalipay. Mao nang harong sa matag usa, challenge sa matag usa, sa karon maabot nga Pasko atong batunan nga kita magmaya, nga kita maglipay tungod kay aduna tay gituohan nga Ginoo naa ang Ginoo manluluwas. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong mensahe, nag-remind ka namo ini mga atak na Dios. Ang essence sa Christmas, Amahan, dili lang kay tungod holiday ni na sa kalendaryo, dili lang kay tungod kay mao ni ang naandan sa kaniadto ug hantod karon, kundi ang likod nga mensahe ni ana o Dios. Ang among gituohan nga ikaw mianhi sa kalibutan nag-extend og kaluwasan, Amahan. Og kana nakabaton kami paglaom, inay kami magsakit,
inay kami mahadlok, makahimo kami sa pag-rejoice, makahimo kami sa paglipay tungod ana nga paglaom nga gihikuptan amahan. Salamat o Dios, nag-remind ka sa matag usa, kasing-kasing gunahuna karon. Approaching ang Christmas, bisan pa sa sunod nga mga tuig o Dios. Tabangi kami tungod kay dili na mo mabuhat amahan kung wala imo nga tabang. Padayon ka Ginoo, mag-bless sa matag kasing-kasing og gunahuna sa kadungog sa imong mensahe karon. Wala ko masayod o Dios unsay ilang kahimtang, unsay ilang mga kasakit, unsay ilang mga problema, unsay ilang kibug-aton. Apan ikaw o Dios ang labaw nga nasayod sa tanang butang. Amahan, tabangi, ayuha, hikapa, giyahi, sangkapi sila o Dios. Salamat Ginoo. Usaha ug bug-osa kami o Dios sa imong gugma, sa imong grasya, banang kalinaw. Dalaygon ka sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. As well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.